Mag-ampo ta? Among maluluyon nga Amahang Dios nga nahigugma kanamo, kami nga nahisalaag kanimo ug naglakaw sa sala angayan sa kalaglagan ug paghukom sa Dios. Apan nagpasalamat kami sa Ginoong Hesus nga mikuha sa tunglo ug paghukom pinaagi sa iyang dakong gugma. Salamat sa imong dakong grasya nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa bililhong dugo nga imong giula aron mapasaylo ang among mga sala hangtod sa kahangturan, luwason kami sa hukom ug tunglo, ug luwason kami nga wala mangayo ug bisan unsa nga balos. Kami nga gitubos sa bililhong dugo sa Ginoo, mapasalamaton sa pagtugot kanamo, sa pagtigom sa imong presensya, pagdayig sa imong dakong gugma ug grasya, pagtuon sa imong pulong ug pagpakig-ambit sa imong balaang katiguman. Kami nagtuo nga ikaw uban kanamo niining panahona. Palihog tan-awa ang matag usa namo ug hingpit nga guniti sa imong maluluy-ong kamot, palihog kupti kami sa imong gugma, pulong ug gahom sa Espiritu Santo aron kami mabuhi nga walay ikaulaw ingon nga mga anak sa Dios ug himua kaming mas perpekto aron kami mabuhi nga takos sa nabilin sa among kinabuhi ingon nga anak sa Dios. Kung adunay bisan kinsa kanamo nga wala pa makasabot sa tinuod nga gugma sa Dios, palihog ablihi ang ilang mga kasing-kasing ug ihatag kanila ang grasya aron sila hingpit nga makasabot sa imong dako ug talagsaon nga gugma ug grasya ug makadawat sa kinabuhing dayon ug paglaom uban kanamo. Palihog ubani ang tanang mga kaigsuonan nga nagtipig sa ilang pagtuo ug nagsangyaw sa ebanghelyo sa iglesia sa tibok nasod ug sa mga iglesia sa tibok kalibutan, ug ubani sila pinaagi sa imong pulong ug gahom sa Espiritu Santo aron sila maisugon nga makapamatuod sa ebanghelyo sa Ginoo ug makagiya sa daghang nawala nga mga kalag ngadto sa Ginoo ug maluwas ug makatuman sa gamhanang buhat sa Ginoo. Ginoo nga naghatag kanamo sa mga pulong nga among kinahanglan sa tukmang panahon ug nagpakita namo sa dalan nga angay namong laktan, palihog tabangi mi nga mas masabtan ug mas mahibalo pa bahin sa imong pulong o sa imong balaang kabubuton nga gusto nimong ipadayag kanamo niining mga panahona o giyahi kami aron kami dili mapakyas sa pagkinabuhi sumala sa balaang kabubuton sa Ginoo diha sa pulong sa Dios sa tibuok namo nga kinabuhi. Kini ang among mga pag-ampo sa gamhanang ngalan sa Ginoong Hesukristo nga naghigugma kanamo hangtod sa hangtod. Amen. Atong tan-awon sa Biblia mga Salmo number 1. Mga Salmo o awit 1. Atong basahon ang mga Salmo o awit 1 ug dungan og ginahinay gikan sa unang verse hangtod sa katapusang verse. Bulahan ang tawo nga wala maglakaw sa tambag sa mga dautan ni magtindog sa dalan sa mga makasasala ni maglingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton kundi anhaa sa kasugoan ni Jehovah ang iyang kalipay ug sa kasugoan niya nagpalandong siya adlaw ug sa gabii ug siya may sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig nga nagdala sa iyang bunga sa iyang panahon kansang dahon usab dili malaya ug bisan unsa nga ginabuhat niya magamauswagon dili ingon niini ang mga dautan kundi ingon sa uhot nga ginapalid sa hangin busa dili magatindog ang mga dautan sa paghukom ni ang mga makasasala diha sa katilingban sa mga matarong kay naila ni Jehovah ang dalan sa mga matarong
apan ang dalan sa mga dautan mawala. Kung padayon nimong basahon ang Salmo awit 1, natural nimo nga masag-ulo kini. Tungod kay kinigikan sa verse 1 hangtod 6, masag-ulo nimo kining tanan, dili ba? Kinahanglan dili lang nimo kining saguluhon, kundi kinahanglan nimong ikulit kini sa imong kasing-kasing. Pamalandongon kini. Huna-huna kung unsay kahulugan niini ug sundon kini. Adunay daghang mga pag-ampo, pagsugid sa pagtuo, mga pagpamatuod ug mga sugo mahitungod sa kabubuton sa Dios diha sa basahon sa mga salmo o awit. Nagtuo ko nga kadaghanan gisulat ni David ang unang hari sa Israel. Sama nga si Haring David unang nahigugma ug nagatiman sa mga karnero sa iyang amahan, samtang nagatiman kanila, atong bation nga gitan-aw sa Dios ang akong kalag ug gihigugma kini. Ug sa Salmo o awit 23, si Jehovah mao ang akong magbalantay, walay makulang kanako. Siya nagapahigda kanako sa mga sibsibanan nga malunhaw, siya magatultol kanako sa daplin sa mga tubig nga malinaw. Naghuna-huna si David nga maingon nga siya nahigugma sa mga karnero samtang nagatiman kanila, ang Dios usab nahigugma na nalipod o nagprotekta o nag-atiman kaniya. 1 Samuel chapter 17 verse 34 to 35 og si David miingon kang Saul, ang imong sulugoon nagabantay sa mga karnero sa iyang amahan ug sa diha nga may ming-anha nga usa ka leon, usa ka oso ug mitukob sa usa ka nating karnero sa panon, akong gisunod siya ug gibunalan ko siya ug nagluwas sa nating karnero gikan sa baba niini. Dili lang si Samson ang nakig-away sa mga leon. Ang batan-on nga si David nakig-away usab ug midaog batok sa mga leon ug mga oso. Gipanalipdan ug giampingan siya sa Dios. Niadtong panahona, si David miadto sa gubat ug ang mga Filistehhanon nga pangulo nga si Goliath nagtunglo sa Dios ug nagpasipala sa Israel ug siya miadto kang Haring Saul ug miingon, ang imong sulugoon moadto ug makig-away batok niining Filistehhanon. Kini nga tawo si David batan-on pa. Si Goliath usa ka bantugan nga general ug usa ka higante gikan sa karaang mga panahon. Mura siyag tawo nga mapintas. Taas kaayo siya ug adunay unom ka tudlo sa matag kamot ug tiil. Ug murag mananap nga mapintas. Ang tami nga iyang gikuptan sa iyang atubangan naisama sa usa ka weaver's beam ug iya kining gibulag. Nangurog ang mga Israelita sa iyang atubangan ug walay gustong makig-away kaniya. Apan si David miingon kang Saul nga hari, kining Goliath nag-insulto sa mga kasundaluhan sa Dios. Ako makig-away kaniya. Dili ba kini talagsaon nga butang? Unang Samuel chapter 17 verse 33 to 36 ug si Saul miingon kang David, ikaw dili makahimo sa pag-adto aron sa pagpakig-away batok niining Filistehhanon, kay ikaw usa lamang kabatan-on ug siya usa ka tawo sa gubat sukad pa sa iyang pagkabatan-on. Ug si David miingon kang Saul, ang imong sulugoon nagabantay sa mga karnero sa iyang amahan ug sa dihang may ming-anha nga usa ka leyon kun usa ka uso ug mitukob sa usa ka nating karnero sa panon, akong gisunod siya ug gibunalan ko siya ug nagluwas sa nating karnero gikan sa baba niini. Ug sa diha nga kini misukol kanako, gikuptan ko ang bungot niini ug gibunalan ko siya ug gipatay ko kini. Ang imong sulugoon nakapatay sa leyon ug sa oso, ug kining walay circumcision nga Filistehhanon mahimong sama sa usa kanila. Sa pagtan-aw nga siya nakighagit sa panon sa kasundaluhan sa Dios nga buhi.
Samtang nag-atiman sa mga karnero, si David nakakatun unsaon paghigugma kanila ug pinaagi niana iyang nasabtan kung unsa kadako ang gugma sa Dios kaniya. Samtang siya nagatiman sa iyang mga karnero, siya nagtuo nga ang Dios nagatiman kaniya sa samang paagi. Nagtuo gayud siya nga ang Dios naguban kaniya. Kung wala ang maong mga kasinatian, dili gayud siya makabarog atubangan kang Gulayat. Ug sa katapusan, gikuha ni David ang iyang tirador ug milakaw sa unahan. Oo, iyang gikuha ang iyang tirador ug milakaw sa unahan. Kay balo mo, ang tirador ang klase sa hinagiban diin ibutang ang usa ka gamay nga bato niini, iliko kini ug unya kalit nga buhian, mao kana ang gigamit ni David. Mikuha siya 5 ka hamis nga bato ug gisulod kini sa iyang sulanan. Mikuha siya usa ug gisulod sa iyang tirador ug sa iyang pagduol iya kining gilabyog. Karon hunahunaa ang reaksyon ni Goliath. Tingali naghuna-una siya, ikaw ang bataa ka, unsang imong gibuhat dinhi? Unsa kini? Apan si David mingon, ako makig-away kanimo sa ngalan sa Ginoo sa mga panon. Ang Dios sa mga kasundaluhan sa Israel nga imong gihagit, siya mohatag kanimo sa among mga kamot. Sigurado nga nakalitan si Goliath. Wala na ba sila'y tinuod nga mga manggugubat nga nagpadala og batang lalaki? Ari dinhi og ipakaon ko ang imong unod sa mga langgam sa kalangitan ug sa mga mananap sa kapatagan. Usa ka butang nga dili nimo mahuna-hunaan. Usa ka dili patas nga away. Apan gikuha ni David ang tirador, gibutangan og bato ug gilabyog kini. Si Goliath lagmit wala gihapon makatuo. Nagtan-aw samtang gibuhian ni David ang bato. Gibuhian niya. Oo tingali si David ang nagpagawas sa bato. Apan kinsa man gyud ang nakaigo niini? Ang Dios ang nagpaigo sa bato. Naigo kini sa agtang ni Goliath. Bisag unsa pa siya kadako, walay makabarog dihang maigo sa bato ang iyang agtang. Natumba si Goliath nga nagtalikod, naghapa sa yuta. Sanglit si David walay kaugaling mo espada. Siya midagan dayon, gihulbot ang espada ni Goliath o giputla ng ug ulo. Iyang gipatay si Goliath. Usa ka talagsaon nga panghitabo. Kadto nga adlaw maoy usa ka dakong kadaugan sa Israel. Ang kadaugan ni David nahimong kadaugan sa tibok nasod. Ang balita mikaylap sa tibok yuta ug sa katapusan si David nahimong hari sa Israel. Siyempre, si David mao'y usa ka tipo o anino sa umaabot nga Mesiyas, sa Jesucristo. Samtang nagbantay sa mga karnero, si David nagsulat og daghang mga awit. Siya mitugtog og alpa, naghimog musika, ug miawit og mga pagdayig sa Ginoo. Sa pagkatinuod daghan sa mga awit sa Biblia ang gisulat ni David. Kung imong tan-awon ang mga title sa mga awit, kanunay nimong makita ang phrase, usa ka awit ni David. Awit ni David. Karon atong tun-an ang mga pulong nga na-record sa basahon sa mga salmo ug palandungon ang mga pagtulun-an nga mahatag niini kanato. Sa tanang salmo ang pinakataas mao ang salmo o awit 119. Nahisgutan nato kini sa makadiyot sa miaging sermon. Apan ato kining balikon karon sa Salmo awit 119, ang pinakataas nga awit nga nakasulat sa basahon sa mga awit. Atong balikon ang Salmo 119. Ilabi na sa verse 92. Sa verse 92.
Salmo o awit 119, verse 92. Salmo o awit chapter 119 verse 92 atong basahon. Salmo o awit chapter 119 verse 92, gawas kung ang imong kasuguan mahimo ko nga kalipay sa akong kasakit mahanaw unya ako. Ang Salmo 119 gipahinungod o konektado kang David. Bisan tuod siya hari sa Israel, ang iyang kinabuhi puno sa mga pagsulay ug kalisdanan. Siyempre, dihay mga panahon nga gisulutan siya sa Dios tungod sa iyang mga sayop. Apan gitugutan sa Dios ang maong mga pagsulay sa pagdalisay ug pagpalig-on kaniya. Sa dihang si Saul ang unang hari sa Israel, nakadungog sa mga babayi nga nag-awit, si Saul nakapatay sa iyang mga nilibo ug si David sa iyang mga tinagpulo kalibo. Ilang gidayig si David labaw pa kang Saul nga nakapasuko pa pag-ayo kang Saul. Gipahanungod nila kang David ang tinagpulo kalibo ug kanako ilang gipahanungod ang mga linibo lamang ug unsa pay uban nga maiya kun dili ang gingharian. Gibati ni Saul nga ang iyang trono anaa sa peligro ug si David mahimong mupuli sa iyang trono. Sukad ni adto, gibantayan ni Saul si David. Siya misulay sa pagpatay kaniya sa makadaghang higayon, pinaagi sa paglabay sa iyang bangkaw ug walay hunong nga paggukod kaniya. Napugos si David sa pag-ikyas aron malikayan ang kasuko ni Saul. Usa ka higayon, nangita siya sa mga Filistehano og dalangpanan, mga kaaway sa Israel, ug nakasinatig dakong kaulawan ug pag-antos. Hapit siya mamatay sa makadagang higayon. Kung wala pa siya atimana sa Dios, patay na unta siya. Gitigom ni Haring Saul ang iyang kasundaluhan ug walay hunong nga gigukod si David aron patyon siya. Nakasinati siya og daghang mga pagsulay ug mga kalisdanan nga ang tanan natala sa basahon sa unang Samuel. Sa katapusan, gitugutan sa Dios nga mamatay si Saul ug si David nahimong hari ug nagmando sa Israel. Apan mitungha ang laing problema. Ang iyang anak nga si Absalom, wala nay labaw nga gidayig kay kang Absalom tungod sa iyang talagsaong panagway. Gikan sa ulo hangtod sa tiil, siya walay maikasaway. Adunay daghang mga istorya mahitungod kaniya, apan usa ka butang ang klaro. Gusto ni Absalom nga papahuwaon ang iyang kaugalingong amahan, si Haring David, ug ilugon ang trono sa Israel alang sa iyang kaugalingon. Busa anam-anam niyang nadaog ang mga kasing-kasing sa mga tawo. Ug daghan ang iyang nadaog sa iyang kiliran. Kung hunahunahon karong panahon na, makaingon ta nga kini maoy usa ka kudeta. Nagrebelde si Absalom ug gipapahawa si David. Gipalaya siya sa iyang kaugalingong anak ug napugos sa pagbiya sa palasyo ug miikyas. Siya nagantos pag-ayo. Siyempre sa katapusan, gitugutan sa Dios si Absalom nga mamatay sa gubat. Si David nakaagi og daghang kalisdanan ug pagsulay. Ang uban niini maoy resulta sa disiplina sa iyang mga kasaypanan, apan ang uban maoy mga pagsulay nga gitugutan sa Dios sa pagputli kaniya. Ug sa atong mabasa, sa Salmo 119 verse 92, gawas kung ang imong kasuguan
mahimo ko nga kalipay sa akong kasakit mahanaw unya ako. Karon, ang balaod nga gihisgutan dinhi sa verse 92, dili lang ang napulo ka sugo o ang balaod ni Moses. Kini mao ang tibuok nga pulong sa Dios. Kung kini nagingon ang imong balaod, nagpasabot kini sa tanan niyang mga pulong. Kung ang pulong sa Ginoo dili pa ang kalipay ni David, taliwala sa daghang mga kalisdanan ug pagsulay, si David misalig sa Dios sa hingpit, ug ang iyang pulong nahimong dakong kahupayan ug kalipay sa iyang kasing-kasing. Gawas kung ang imong kasuguan mahimo ko nga kalipay sa akong kasakit mahanaw unya ako. Bisan og nakaagi siya og dagkong pag-antos pinaagi sa pulong sa Ginoo, nakadawat siya og kahupayan, kaisog ug kalipay taliwala sa iyang pag-antos. Malampuso niyang nadaog ang maong nga pagsulay. Sa samang paagi, kitang mga Kristohanon makaagi usab og daghang pagsulay sa atong kinabuhi sa pagtuo. Usahay resulta kini sa disiplina tungod sa atong kaugalingong mga kasaypanan at ubangan sa Dios. Ug usahay lain-laing mga klase sa pag-antos. Diha sa kinabuhi sa pagtuo, sa atong Kristohanong kinabuhi, adunay daghang mga kalisdanan. Apan bisan pa sa taliwala niini, sa atong pagbasa, pagpaminaw ug paghinumdum sa pulong sa Dios, kana nga pulong naghatag kanato og kahupayan o kalipay sa atong mga kasing-kasing, kasadya ug bag-ong mga kaisog aron atong madaog ang atong mga kalisdanan. Gawas kung ang imong kasuguan mahimo ko nga kalipay sa akong kasakit mahanaw unya ako. Ang mga Kristohano nagantos. Nagantos kita sa mga pagsulay. Adunay daghang mga klase sa pag-antos. Apan atong madaog kini pinaagi sa pagtuo nga ang Ginoo naguban kanato, pinaagi sa iyang pulong nga iyang gipakita. Bisag og dili nato siya makita sa atong mga mata, aduna ta sa iyang mga saad. Pinaagi siyang pulong, makadawat kita og dakong kalipay ug kasadya ug kaisog, ug siya naghatag kanato og abilidad sa pagdaog sa tanan. Gipalig-on usab niya ang atong pagtuo aron dili ta mapandol sa atong paglakaw uban kaniya. Mao nga gingon, gawas kung ang imong kasuguan mahimo ko nga kalipay sa akong kasakit mahanaw unya ko. Usarang atong unahuna. Bisan og makaagi ta og daghang mga pagsulay ug kalisdanan, nakakita kita og kalipay, kasadya ug kaisog pinaagi sa pulong sa Ginoo. Kita nagtuo nga ang Dios naguban kanato ug niya nga pagtuo kita adunay kadaugan. Busa bisan sa taliwala sa pag-antos, nagpadayon ta sa pagsalig sa Dios ug sa pagsunod sa iyang pulong. Gisunod nato ang iyang pulong. Oo, atong gisunod ang iyang pulong. Karon atong tanawon ang Salmo o Awit chapter 119. Salmo o Awit chapter 119 verse 93. Magdungan ta sa pagbasa sa Salmo o Awit chapter 119 verse 93 to 94, dili ko gayud hikalimtan ang imong mga lagda, kay tungod kanila gibanhaw mo ako imo man luwas sa ako, kay gipangita ko ang imong mga lagda, dili ko gayud hikalimtan ang imong mga lagda. Kini mao ang pulong sa Ginoo. Usahay kini gitawag nga balaod o sa kalagda, apan ang tanan niini nagpasabot sa pulong sa Dios nga nagtudlo kanato sa dalan nga angay natong laptan. Kay tungod kanila gibanhaw mako. Nasabta nato ang gugma o grasya sa Dios ug nakadawat sa kaluwasan pinaagi sa iyang pulong. Human maluwas, taliwala sa daghang mga pagsulay ug mga pag-antos, kita nagtuo nga pinaagi sa pulong ang Dios uban kanato ug nagtabang kanato.
Ingon niini ang iyang paghatag kanato og kinabuhi. Ang paghatag og kinabuhi nagpasabot nga siya gimentenar og nagtabang kanato. Sa tanang sitwasyon sa atong kinabuhi o pag-antos, pinaagi sa pulong sa Dios kita gilipay o gihupay, gipanalipdan o giprotektahan o kita gibantayan niya. Imo ako, luwas sa ako. Si David mingon, ako iya sa Ginoo. Sa Roma chapter 1, kini nagingon nga kita gitawag nga mahimong iya sa Ginoo. Sa 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20 kini nagingon, ug dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon, kay pinalit na kamo sa usa ka bili. Busa, himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas. Ang naluwas nga tawo nakasabot ngang iyang kalag ug lawas gipalit sa dugo sa Ginoo. Alang sa mga sala nga mudala kanato ngadto sa impyerno, ang Ginoo mibayad sa usa ka dako nga bili. Siya namatay sa atong dapit, mikuha sa tunglo ug paghukom nga angay kanato, ug pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo, iyang gipasaylo ang atong mga sala sa kahangturan. Busa ang kasulatan nagsulti kanato balik-balik nga kita gipalit pinaagi sa dugo ni Kristo, ug dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon. Kay pinalit kamo sa usa ka bili. Kini nagpasabot nga ang atong mga kalag, atong lawas, ug tibok natong kinabuhi gipalit sa dugo sa Ginoo, busa yaha kini. Ang pagtuo nga kita iya sa Ginoo nagpasabot nga kita kinahanglan magkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Busa himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas ug sa inyong espiritu. Nabuhi kita aron buhaton lamang ang kabubuton sa Dios alang sa iyang himaya. Sa Roma chapter 14 verse 7 to 8, kay walay bisan kinsa kanato nga nagkinabuhi alang sa iyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga namatay alang sa iyang kaugalingon. Kay kung nagkinabuhi kita alang sa Ginoo, ug kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. Busa kung kita buhi kun kita mamatay, iya kita sa Ginoo. Kay walay bisan kinsa kanato nagpasabot alang kanato nga gipakatawo pag-usab nga mga Kristohanon nga naluwas. Nagtuo kita sa Dios ingon nga atong amahan ug nakaambit kita sa kinabuhing dayon ug paglaom. Para nato walay usa nga nabuhi alang sa iyang kaugalingon ug walay usa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Dili ba husto kana? Murag dili mo sigurado sa inyong tubag. Ang bisan kinsa wala na magkinahanglan nga magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon. Walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Wala tay katungod nga mabuhi para sa atong kaugalingon nganuman, kay wala kitay gipanag-iya. Ang atong lawas, mga kalag ug atong mga tibok nga kinabuhi gipalit sa dugo sa Ginoo. Kini iya. Himayaa ang Dios sa inyong lawas. Ang 1 Corinthians chapter 10 verse 31 nag-ingon, busa kung kamumangaon, kun manginom, kun bisan unsang inyong pagabuhaton, buhaton ninyo ang tanan alang sa himaya sa Dios. Bisan unsa nga iya sa Ginoo nabuhi alang kaniya. Kay kung kita buhi, nagakinabuhi kita alang sa Ginoo. Ug kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. Busa kung kita buhi, kung kita mamatay, iya kita sa Ginoo. Kay kita dili man iya sa atong kaugalingon ug kita iya sa Ginoo. Kita walay katungod sa pagkinabuhi alang sa atong kaugalingon o katungod nga mamatay alang sa atong kaugalingon. Giingon sa Santiago chapter 4 verse 15, kung maabot ang Ginoo mabuhi kita ug magabuhat kita niini kun niadto usab. Kung itugot sa Ginoo mga matay usab kami. Karon mabuhi man o mamatay kinahanglan kini sumala sa kabubuton sa Ginoo.
Kini tungod kay kita iyaha sa John chapter 17 verse 10 sa taas nga pag-ampo ni Jesus sa gabii sa wala pa siya gilansang sa krus siya mingon ug ang tanan nga mabutang nga ako imo man ug ang mga imo ako. Kini dili lamang ang pulong ni Jesus apan kini usab ang pagpahayag sa usa ka naluwas nga Kristohanon. Ang Ginoo naglalang kanato. Ang Dios mao ang usa nga naghatag kanato ug usa ka kalag nga gibuhat sa iyang kaugalingong dagway ug ang Dios mao ang usa nga nagluwas kanato sa iyang bililhong dugo pinaagi sa kamatayon sa iyang bugtong anak. Busa kita kinahanglan nga walay bisan unsa ang atong lawas, kalag, pagkabatanon og tibuok natong ginabuhi iya sa Ginoo lamang. Nagginabuhi kita alang lamang kaniya, alang kaniya. Ang pag-ingon nga ako iya sa Ginoo dili igo. Sa 1 Corinthians chapter 7 verse 23 kini nag-ingon sa usa ka bili gipalit kamo, dili kamo managpaulipon sa mga tawo. Sa ubang mga hubad kini nag-ingon sa dakong bili, unsa kadako ang bili ang gibayad. Sa 1 Peter chapter 1 verse 18 kini nag-ingon sa hingsayran ninyo nga wala kamo pagatubsa pinaagi sa mabutang nga magabuk ingon sa bulawan kun sa lapi. Ug sa verse 19 kun dili sa bililhon nga dugo ni Kristo ingon sa usa ka kordero nga walay buling ug walay mansa. Ang bugtong anak sa Dios mihatag sa iyang kinabuhi ug miula sa iyang bililhong dugo aron sa pagluwas kanato. Unsa kadako nga bili kini? Dako kaayo nga bili. Ang gipalit sa dakong bili mao nga dili na kita mahimong ulipon sa mga tawo. Dili na kita mga ulipon sa atong kaugalingon o ni bisan kinsa dili sa sala. Mga ulipon na kita ni Jesucristo. Sama sa gingon sa Salmo atong ipahayag imo ako. Katong nagapahayag niini kinahanglan magkinabuhi ingon nga mga gipanag-iya sa Ginoo. Wala na kitay kagawasan nga mabuhi para sa atong kaugalingon, ni katungod nga mamatay para sa atong kaugalingon. Kung itugot sa Ginoo, mabuhi kita. Sa Santiago chapter 4 verse 15 kini nag-ingon, kung mobuot ang Ginoo, mabuhi kita ug magabuhat kita niini kun niadto usab. Kinahanglan kitang mamatay sumala sa kabubut-on sa Ginoo ug mabuhi alang sa iyang himaya. Busa karon, kinahanglan natong ipadayag sama sa giingon sa Salmo, ako imo man. Ang mag-aawit tagingon ako imo man luwas sa ako. Ang mapulong nga luwas sa ako sa kapangamuyo sa Ginoo nga panlipdan o protektahan ug bantayan ta sa atong adlaw-adlaw nga atong kinabuhi bisan taliwala sa kalisod. Tungod kay kita iya sa Ginoo, siya nagbantay kanato. Siya nagbantay kanato. Atong tan-awon ang Salmo chapter 119 verse 97. Gingon, o hilabihan ang paghigugma ko sa imong kasuguan, kini mao ang akong gipalandong sa tibok nga adlaw, unsa kalalom ang atong gugma sa pulong sa Ginoo. Ang Dios dili makita, John chapter 1 verse 1 nag-ingon, sa sinugdan mao ang pulong. Ug ang pulong kauban sa Dios, ug ang pulong mao ang Dios. Ang paghigugma sa pulong mao ang paghigugma sa Ginoo. O hilabihan ang paghigugma ko sa imong kasuguan. Atong gitinguha ug gihigugma ang pulong sa Ginoo.
Kini mao ang akong gipalandong sa tibuok nga adlaw. Akong gipalandungan sa tibuok nga adlaw. Unsay buot pasabot sa pagpamalandong sa tibuok adlaw? Dili lamang kini nagpasabot sa paghuna-una mahitungod sa pulong sa tibuok adlaw, kundili sa pagtipig niini sa imong kasing-kasing ug pagkinabuhi sumala sa pulong. Kung kini kabubut-on sa Ginoo, buhata kini o kana. Apan bisan kung ikaw adunay dakong tinguha sa usa ka butang, ayaw kini buhata kung kini dili kabubut-on sa Ginoo. Mao kini ang gipasabot sa paghigugma sa pulong ug paghigugma sa Ginoo. Kini mao ang akong gipalandong sa tibok nga adlaw. Ang pagpamalandong nagpasabot sa pagpabili niini sa imong kasing-kasing ug sa pagbuhat niini diha sa imong kasing-kasing ug sa imong kinabuhi. Sa ingon, kita makapuyo nga mas balaan ug dungganon nga mga kinabuhi ug makasinati sa tinuod nga kalipay pinaagi sa pagpuyo uban sa Dios. O hilabihan ang paghigugma ko sa imong kasuguan. Kini mao ang akong gipalandong sa tibuok nga adlaw. Bisan unsa pa ang mahitabo, kanunay natong hunahunaon ang pulong sa Ginoo. Kita mamalandong sa iyang pulong. Gingon sa Salmo awit chapter 1 verse 1 to 2, bulahan ang tawo nga wala maglakaw sa tambag sa mga dautan ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni maglingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton, kundi anaa sa kasuguan ni Jehovah ang iyang kalipay, ug sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw o gabii. Ang pagpamalandong sa iyang balaod adlaw o gabii nagpasabot sa kanunay nga paghuna-una mahitungod sa pulong sa Ginoo, bisan natulog o nagbata, adlaw o gabii, ang atong mga kasing-kasing napuno sa pulong sa Ginoo. Ingon niini si David. Kung kita makinabuhi ni ana nga paagi ang atong kinabuhi mahimong balaan og Dios nun. Usa ka balaan nga kinabuhi nga nagpasidungog sa Dios ug kini mahimong atong tinuod nga kalipay. Kung nangandoy ta sa gugma ug nagpaduol sa pulong sa Ginoo, kini nga pulong mao ang makapanalipod kanato. Atong basahon pag-usab ang Salmo awit chapter 119 verse 103. Verse 103. Pagatamis gayud sa imong mapulong sa akong pagtilaw o labing matamis pa kaysa sa dugo sa akong baba. Si David mingon, pagkatamis gayud sa imong mapulong sa akong pagtilaw o labing matamis pa kaysa dugo sa akong baba. Tinuod gayud nga natilawan ni David ang katamis sa pulong sa Ginoo. Kung adunay bisan kinsa nga wala makatilaw sa dugos, bisan unsa pa katamis, dili nila kini masabtan. Apan kaniya nga nakatilaw niini, walay mas tamis. Labing matamis pa kaysa sa dugos sa akong baba. Buot pasabot, mas tamis sa baba ug makahatag og kalipay. Ingon niini. Busa si David nalipay pag-ayo sa tamis nga lasa niini ug nagpakita sa iyang katingala nga ingon niini. Ganahan siyang mubasa sa pulong. Maminaw niini, musag ulo niini ug malipayong mutipig niini sa iyang kasing-kasing ug sa iyang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Nganuman, tungod kay ang pulong nahimong kalipay ug kasadya sa iyang kasing-kasing, labing matamis pa kaysa dugos. Unsay inyong hunahuna? Ang Biblia mas matamis ba kaysa sa lasa sa dugos? Adunay mga tawo nga magbilar sa tibok gabii
ug manghubag ang ilang mga mata tungod sa pagbasa sa mga nobela sa romansa. Apan sa higayon nga ilang ablihan ang Biblia, pipila lamang ka mga linya, sila namatay sama sa suga. Tulog na. Nakadungog ko nga adunay nag-ingon nga nagbasa sila sa Biblia kung dili sila makatulog. Tungod kay kini makapatulog dayon. Dili kini sakto. Siyempre, kung kita gikapoy, bisan unsa ang sulod, dili lang kay ang Biblia, kita kay dukaon. Apan sa dihang natilawan nato ang tinuod nga lasa sa pulong sa Dios, dili nato mabantayan ang oras. Mga igsuon, kanunay kitang makadungog, kinahanglan natong basahon ang Biblia, kinahanglan natong basahon kini. Pero mangutana ko ninyo, ang Biblia ba tinuod nga kalipay ninyo? Sama nga ang pagkaon kinahanglang lami aron matagamtaman, ang pulong sa Dios kinahanglang lami usab para sa atong mga espiritu, labi pang matamis kaysa sa dugos. Ang pulong sa Dios kay labi pang matamis kaysa sa dugos sa akong baba. Kung atong giampingan ang pulong sa atong kasing-kasing og sundon kini, kung kita nakabaton og panabot pinagi niini, kini makahatag og kalipay sa atong espiritu. Ug samtang atong giampingan ang pulong sa atong kinabuhi, kini mahimong atong kalipay. Atong basahon pag-usab ang Salmo awit chapter 119 verse 105. Ang imong pulong maoy lamparahan sa akong matiil ug kahayag sa akong alagyanan, lamparahan sa akong matiil ug kahayag sa akong alagyanan. Sa mangitngit nga gabii kung walay kahayag, dili nimo makita ang imong dalan. Nakahinumdum ko kausa, giimbitar ko sa usa ka revival sa usa ka iglesia sa probinsya. Nanihapon ko sa balay sa usa ka elder ug kay ngit-ngit na nakahukom ko nga maglakaw balik sa iglesia nga maginusara kay dili man kini layo. Apan samtang naglakaw ko, nakaamgo ko nga wala nako sa saktong dalan. Nawala ko. Ang agianan naa dito, apan tungod kay ngit-ngit, nasalaag ko ug nalapas. Gikulbaan ko kay hapit na mi magsugod. Unya sa dili layo, nakakita kog mga tawo nga nagpadulong. Hapit na mi magsugod, maayo gani nga nay tawo nga nagpadulong. Busa nangutan ako, excuse me, nahibalaw mo kung asa ang church? Sila mingon sa church? Uban ka na mo. Sunod ka na mo. Sila di ay kay padulong pod sa church. Busa ako ang magwawali, misunod lang kanila padulong sa iglesia. Kung una-una ko kini karon, ang hinungdan nga ako nawala, simple ra, walay kahayag. Ang agianan tuwa didto apan nawala ko tungod kay dili na ko kini makita. Bisan kung adunay dalan, kung walay kahayag, kita mahimong mapandol sa mga babag. Mao kana ang mabuhat sa kahayag. Kini nagpakita nimo sa dalan sa imong atubangan. Mao nga si David mingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong matiil ug kahayag sa akong alagyanan. Niini nga kalibutan nga ingon ka kangit-ngit sama sa kagabhion, kung wala ang pulong sa Ginoo, dili kita mabuhi sa sakto. Sama sa lampara nga nagdanag sa kangit-ngit, ang pulong sa Dios mudanag sa dalan nga angay natong laktan. Ang imong pulong maoy lamparahan sa akong matiil ug kahayag sa akong alagyanan. Sama sa himno nga gingon sa himno, sweetly and wondrous is the word of life. It brightly shows my path and faith. Oo, kini modanag sa atong dalan o pagtuo. Kung walang Biblia, maglatagaw ta sa kangit-ngit. Kini ba usa ka himno o usa ka nagreklamo? Adunay ingon ani nga linya sa himno,
In the vast and rugged plain, with no path to walk, I struggle to find my way. Wandering here and there, the devil mocks me. Tanawang imong kaugalingon karon. Oo, kung wala kita nabalo sa pulong sa Dios, sama kita sa mga naglatagaw sa disyerto nga walay agianan, wala may balo kung asa padulong. Apan ang pulong sa Dios tin-aw nga nagpakita kanato sa dalan. Nagtudlo kini kanato unsaon pa ginabuhi alang sa iyang kabubuton, plano ug himaya. Maong ang imong pulong maoy lamparahan sa akong matiil ug kahayag sa akong alagianan. Pinaagi sa iyang pulong, ang balang espiritu kanunay nagpakita kanato sa dalan nga atong laktan. Ang Kristohanong kinabuhi dili lang ang naanda natong pag-adto sa iglesia, pagkanta og mga himno, pagampo nga magkauban, paghatag og gamay nga ikapulo, pagpangumusta sa atong mga kaigsuonan ug human mopauli na usab. Dili kini sama niini. Unsa ang iglesia? Sa original nga Chinese character, kini mao ang aron magtudlo ug aron maghiusa. Usa ka panagtapok nga katuyuan mao ang pagkat-on. Naghiusa kita aron madawat nato ang gitudlo sa pulong sa Dios. Ug sa matag higayon nga kita mag-uban, ang balaang espiritu nagpakita kanato sa dalan nga angay natong pagalaktan. Ang pagsabot sa pulong dili gikan sa tawhanong kaalam. Ang espiritu mao ang nagtudlo kanato. Busa samtang nagtigom kita alang sa pag-ampog panag-uban, ang Dios madagayaong nagpadayag sa iyang kamatuoran kanato. Busa ang dapit diin ang mga tawo magtigom aron makakat-on mao ang iglesia. Ang una nga katuyuan sa pagtigom sa iglesia mao ang pagkat-on sa pulong. Busa kinahanglan natong paminawon pag-ayo ang pulong. Kinahanglan dili lamang kita maminaw kundi kinahanglan usab nga magbasa, sakto? Sa Apokalipsis o pinadayag 1 bersikulo 3 kini nag-ingon bulahan siya nga nagabasa og sila nga nagpatalinghog sa mga pulong sa tagna ug nagabantay sa mga butang nga nasulat niini kay haduol na ang panahon. Kita kinahanglan nga mubasa og maminaw. Ang pagpaminaw nagpasabot sa pagkat-on. Giingon nga bulahan siya nga nagbasa og sila nga nagpatalinghog sa mga pulong sa tagna ug nagbantay sa mga butang nga nasulat niini. Busa sa Salmo awit 30:8 kini nag-ingon dinhi hamatngon ko kanimo ug igatudlo ko kanimo ang dalan nga imong pagalaktan. Sa ibabaw nimo igatutok ko ang ako mamata sa pagtambag kanimo. Ang Ginoo mopakita kanato sa dalan nga angay natong laktan ug siya nagbantay pag-ayo kung kita mulakaw ba ni ana nga dalan o dili. Kausa nakabisita ko sa usa ka tawo sa Sogwipo sa Jeju Island. Pag-abot ako dito nangutana ko og usa ka direksyon. Usa ka babayi misulti kanako, diretso lang ka, liko dinhi ug didto. Apan pag-abot nako sa usa ka iskina, dili ko sigurado mao nga mitanaw ko sa palibot. Dayon mingon siya, dili ni anang agiana, adto sa isa nga dalan. Gitudlo niya ang direksyon ug dayon gitan-aw ko niya kung gisundan ba nako kini. Grabe siya ka maayo. Usab ang Ginoo mingon, igapahamatngon ko kanimo ug igatudlo ko kanimo ang dalan nga imong pagalaktan. Sa ibabaw nimo igatutok ko ang akong mamata sa pagtambag kanimo. Ug kung kita dili maglakaw sa dalan nga gitudlo, siya mobadlong ug motul-id kanato. Igapahamatngon ko kanimo ug igatudlo ko kanimo ang dalan nga imong pagalaktan. Sa ibabaw nimo igatutok ko ang akong mga mata sa pagtambag kanimo. Ayaw ka mo panig-ingon sa kabayo kun sa mula nga walay salabutan kansang ulo ug baba sarinda og bukado pagapugngan aron dili sila magaduol nganha kanimo. Ang mga kabayo ug mula dili mulihok gawas kung sila kontrolon sa gamay nga busal ug pamingkaw. Ang mga baka dili mulihok gawas kung sila birahon gamit ang singsing silang ilong. Ang mensahe mao ayaw pagsunod sa Ginoo nga napugos. Kung dili kabubuton nato nga mosunod, siya mahimong magbutang og busal kanato. Atong tanawon ang Salmo o Awit chapter 119 verse 11. Atong dunganon nga basahon ang verse 111. Salmo o Awit 119
verse 111. Ingon nga panulundon gidawat ko ang imong mga pagpamatuod sa walay katapusan kay sila mao ang kalipay sa akong kasing-kasing. Ingon nga panulundon gidawat ko ang imong mga pagpamatuod sa walay katapusan unsay bot pasabot niini? Kini napasabot nga ang pulong sa Dios mao ang atong kabilin o mana hangtod sa kangturan. Kadtong mga naluwas adunay usa ka kabilin o mana nga walay katapusan nga gisaad sa Dios. Salmo 37:18 ang ilang panulundon magapadayon sa walay katapusan. Niining kalibutan na bisag ibilin sa usa ka dato ang iyang yuta ngadto sa iyang mga anak hangtod kanus-a kini sa dili madugay mawala. Apan ang Dios nga nagluwas kanato naghatag kanato og kabilin umana hangtod sa kangturan. Ingon sa nahisulat ang ilang panulundon magapadayon sa walay katapusan. Gihatagan niya kita og walay katapusan, espiritual ug mahimayaong kabilin umana. Bisan karon dinhi sa kalibutan, ang Dios nagtabang kanato ug naggiya kanato sumala sa atong pagkamasulundon ug siya naghatag kanato og walay katapusang kabilin umana. Ingon nga panulundon gidawat ko ang imong mga pagpamatuod sa walay katapusan. Unsay bot ipasabot niini? Kini nagpasabot nga ang kabilin umana nga gisaad sa Dios nga ihatag kanato anaa sa pulong sa Dios. Pinaagi sa pagsunod sa pulong atong maangkon ang atong kabilin umana. Mao nga giingon ingon nga panulundon gidawat ko ang imong mga pagpamatuod sa walay katapusan kay sila mao ang kalipay sa akong kasing-kasing. Kita nga naluwas walay tinuod nga mana niining kalibutana, walay kabilin umana nga walay katapusan dinhi. Madato man kita o pobre, kitang tanan dali nga mulabay, kini walay pulos sa katapusan. Ang kabilin umana nga ihatag sa Dios kanato dili niini nga kalibutan. Ang pulong sa Dios mahimong ikatandi sa deed of transfer alang sa atong walay katapusang kabilin umana. Ang usa ka kasulatan nagpasabot kung unsa ang usa ka panulundon ug kung sa unsang paagi kini gipasa. Sa diha nga kita mutuman sa pulong sa Dios, kita kinahanglan nga isipon kini ingon nga deed of transfer alang sa atong mana. Busa si David mingon nga iyang gihimo ang mga pagpamatuod ni Jehova nga iyang kabilin umana. Iyang gihimo ang pagpamatuod ni Jehova nga iyang kabilin umana. Atong tan-awon sa Salmo awit 119, Salmo awit 119 verse 56. Atong ablihan ang Salmo chapter 119 verse 56. Atong basahon ang verse 56 sa dungan. Kini nabatunan ko tungod kay gibantayan ko ang imong mga lagda. Karon dili nato isipon ang atong mga kabtangan pinaagi sa atong bahandi, mga panag-iya o sa atong mga tinigom sa bangko. Sama sa giingon ni David, kini nabatunan ko. Unsa ang iyang nabatunan? Tungod kay gibantayan ko ang imong mga lagda. Ang pagsunod sa pulong sa Dios mao ang bahin nga mubalik kanato. Kini mao ang walay katapusan nga kabilin umana. Kung atong gituman ang pulong sa Dios, kini makaapekto dili lamang sa atong kinabuhi kundi sa atong walay katapusang kabilin umana sa tubangan sa Ginoo. Bisan pa nga pareho kitang naluwas, lahi-lahi ang walay katapusang kabilin umana ug himaya nga atong madawat. Sa Ebanghelyo sumala sa Lucas chapter 19, ang tawo nga nakalawat ug napulo kami nagikan sa usa, magbaton ka ug pagbulutan sa ibabaw sa napulo ka lungsod. Apan ang usa nga nagtago sa usa ka mina gibadlong sa mga pulong. Ikaw dautan nga ulipon. Ikaw dautan nga ulipon. Sumala sa atong mga buhat, atong madawat ang kabilin umana nga atong natigom. Mo nga gingon kini nabatunan ko tungod kay gibantayan ko ang imong mga lagda. Kung atong gituman ang pulong sa Dios, kini makaapekto dili lamang sa atong kinabuhi,
dinhi kundili sa atong walay katapusang kabilin at tubangan sa Ginoo. Sa Revelation chapter 22 verse 12 nagingon, ania karon moanhi ako sa madali ug ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang buhat. Usab kini nag-ingon sa Ebanghelyo sumala sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 27. Kay ang anak sa tawo moanhi sa himaya sa iyang amahan kauban sa iyang mga manulunda ug unya magatumba sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Daghang mga bersikulo ang nag-ingon nga magatumba sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Ang atong pagsunod sa pulong sa Dios may atong kabilin umana sa laing pagasulti kini ang atong kinitaan, atong bahandi. Imbis nga maghunahuna kung sa unsang paagi ang atong material nga kabtangan motubo ug modaghan, kita kinahanglan nga makasabot nga ang kinabuhi sa pagsunod sa pulong sa Dios mao ang atong tinuod nga pagpanag-iya. Ang usa ka tawo nga nagpuyo sa pagsunod dato sa espiritual tungod kay siya adunay walay katapusan nga kabilin umana. Atong ablihan ang Salmo o awit 119 verse 133, verse 133 magdungan ta sa pagbasa. Salmo 119 verse 133. Pasundang akong mga lakang sa imong pulong ug ayaw itugot nga may bisan unsa nga kadautan nga magagahom kanako. Pasundang akong mga lakang sa imong pulong, pasundang akong mga lakang sa imong pulong. Nagpasabot nga sa pagsunod sa pulong sa matag lakang sumala sa pulong sa Dios. Sa King James Version, order my steps in thy word, direct my steps by your word, and let no iniquity have dominion over me. Kung ang akong mga lakang gitultulan sa pulong sa Dios, walay sala nga adunay gahom ibabaw kanako. Si David nag-ampo sama niini, pasundang akong mga lakang sa imong pulong ug ayaw itugot nga may bisan unsa nga kadautan nga magagahom kanako. Sa diha nga kita mahisala gikan sa pulong, kita mahulog ngadto sa sala. Kita isip nga mga Kristiyano nga napasaylo sa kahangturan pinaagi sa grasya sa Dios, dili lamang naluwas gikan sa silot ug bayad sa sala. Apan kinahanglan usab natong bantayan ang atong kaugalingon gikan sa gahom sa sala samtang kita nagpuyo niining kalibutana. Kini mao ang gahom sa sala nga kinahanglan natong bantayan. Ang daan nga pagkatawo nga ania kanako nga wala mausab mao ang gahom sa sala. Busa kung pasagdan ko ang akong pagbantay, bisan gamay, mahulog ako pagbalik sa sala. Kini ang kinaiya sa pagka makasasala. Daghan usab ang mga tentasyon sa pagpakasala dinhi sa kalibutan. Ang yawa dili mohunong kanato tungod kay kita naluwas na. Bisan tuod dili niya makuha ang atong kaluwasan, naningkamot siya sa pagbabag sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Siya nagbutang og dili maayo nga mga higala diha kanato aron sa paggiya kanato ngadto sa mga tentasyon sa kalibutan. Kini mao ang gahom sa sala. Ang pag-ampo sa pagprotekta kanato gikan niini nga mga sala anaa sa pag-ampo nga gitudlo ni Jesus kanato. Sa Matthew 6:13, si Jesus miingon og dili mo kami pagdad-on sa panulay, kundili luwason mo kami sa kadautan. Bisan kadtong naluwas nagatubang og daghang kalisdanan. Si Jesus mismo gitintal sa yawa, dili ba? Gidaog ni Jesus ang tulo ka mga pagtintal sa yawa pinaagi sa pulong sa Dios. Apan wala kini matapos didto. Bisan sa krus ang yawa miduol og miingon, kung ikaw mao ang hari sa Israel, manaog siya karon sa krus, ug motuo kita kaniya. Kung si Jesus miingon, tinuod, ug miambak gikan sa krus ug miingon, mga buang-buang.
Unya, mapakyas unta siya sa pagtuman sa buluhaton sa pagluwas sa tanang katawhan. Kinahanglan nga madaog ta sa matag tentasyon sa yawa. Kita kanunay nga gitintal ug ang atong wala mausab nga kinaiya gisulayan. Gitintal pinaagi sa ubang mga tawo ug migamit sa lain-laing mga tentasyon sa pagsulay kanato. Kinahanglan kitang magkugi ug kinasingkasing nga maghangyo ug magampo aron madaog ang mga tentasyon. Kinahanglan dili lamang kita malipay sa kamatuoran nga ang ato mga sala gipasaylo na, apan kinahanglan usab nga magampo ta nga makabaton og kadaugan batok sa gahom sa sala nga moabot kanato kada adlaw, sakto ba? Ang usa ka tawo ba nga nakadawat og walay katapusang kapasayloan, makapadayon ba sa pagpakasala kada adlaw? Dili. Busa kita kinahanglan matinguhaon ug magampo nga ang atong mga lakang matultulan ngadto sa hustong dalan nga giandam sa Dios alang kanato. Mga Salmo o Awit chapter 37 verse 23. Ang mga paglakaw sa tawo gitukod ni Jehova ug siya nagakalipay sa iyang dalan. Sa usa ka tawo ang Ginoo. Kinsa ni? Kini mao ang naluwas. Ang Dios nagplano sa atong mga lakang. Sa dihang kita naluwas, ang Dios nag-andam sa dalan alang kanato sa paglakaw hangtod nga kita mobarog sa iyang atubangan. Naibalaan ba ninyo kini? Ang mga paglakaw sa tawo gitukod ni Jehova. Kini nagpasabot nga ang Dios nag-andam sa dalan alang kanato sa paglakaw. Ug siya nagtan-aw kung kita molakaw ba ni anang paagiha, ug siya malipay kung kita mubuhat ni ana. Ingon sa giingon ug siya nagakalipay sa iyang dalan. Ug sa dihang kita magampo ug ayaw itugot nga may bisan unsa nga kadautan nga magagahom kanako. Unya siya makadaog sa mga tentasyon ug mga pagsulay. Kita kinahanglan nga mohangyo sa Dios nga dili tugutan ang sala nga adunay gahom ibabaw kanato. Kung ang usa ka tawo moingon nga siya naluwas ug gipasaylo apan gitultulan gihapon sa sala, husto ba kini? Kung ang usa ka tawo maghunahuna gipasaylo na ako hangtod sa kangturan, busa dili ako moadto sa impyerno. Kung aduna siya'y niini nga panghunahuna, kinahanglang susihon niya kung tinuod ba siyang naluwas. Kung kita tinuod nga naluwas, nan kita kinahanglan nga magkinabuhi sa nahibilin natong kinabuhi, sumala sa kabubuton sa Dios. Gusto ba kana? Atong ablihan ang Salmo o Awit chapter 119 verse 147. Atong basahon ang verse 147, 147 ug 148. Giunhan ko ang banagbanag sa kabuntagon ug mituaw ako milaom ako diha sa imong mga pulong. Giunhan sa ako mga mata ang pagtukaw sa kagabhion aron ako makapalandong sa imong pulong. Mao kini ang pagpamatuod ni David. Giunhan ko ang banagbanag sa kabuntagon. Nagpasabot kini nga sa wala pa ang kadlawon samtang gabi pa, nagtuaw siya sa Dios. Bisan sa pagkatulog, mubangon siya aron magpasalamat sa Dios ug magampo nga kinasingkasing. Mituaw ako, milaom ako diha sa imong mga pulong, madasigon kaayo siya sa pulong sa Dios. Giunhan sa akong mamata ang pagtukaw sa kagabhion aron ako makapalandong sa imong pulong. Siya mo mata bisan sa tuangang gabi aron mamalandong sa pulong. Ang pagtukaw sa kagabhion, kini nagpasabot nga sa wala pa molabay ang lawom nga kagabhion. Giunhan sa akong mga mata. Palihog tan-awa kung unsa kadako ang pagigugma ni David sa pulong sa Ginoo. Bisan pag siya matulog sa gabi, siya momata aron mamalandong sa pulong sa Dios bisan sa gabi. Ug siya magpasalamat, magampo ug mamalandong sa pulong sa Dios. Mga kaigsuonan, unsay inyong buhaton kung matulog kamo sa gabi? Oo, makatulog yun mo. Palihog pamalandunga ang pulong sa Dios sa dili pa ka matulog.
hinumdumi ang imong nakatunan hangtod karon ug sulayi sa pagsag-ulo sa pulong sa Dios nga kaya natong masag-ulo. Kini mao ang pagpamalandong. Kun dili anaa sa kasuguan ni Jehovah ang iyang kalipay ug sa kasuguan niya nagapalandong siya adlaw ug sa gabii. Ang pagpamalandong niini sa adlaw ug gabii mao ang kanunay nga paghunahuna bahin sa pulong sa Dios. Para nako, nag-andam ko og mga sermon ug namalandong sa pulong sa Dios kada adlaw sa semana. Gibuhat nako ni sa dili pa matulog ug pagkahuman sa pagkatulog. Ug sa katingalahan, gitabangan ko sa Dios nga masabtan ang pulong sa Dios. Mong isulat ko kini sa akong notebook aron dili nako kini makalimtan. Naay nag-ingon sa ako ang tipigan ko ang akong notebook ug ballpen o sa ako matulog para masulat ko ang pulong sa Dios nga akong nasabtan samtang nagampo. Apan dili sayon ang pagsulat samtang natulog, dili ba? Dili kini sayon. Busa, sige ko gunahuna sa akong kaugalingon para dili nako makalimtan. Ug sa akong pagmata sa buntag, akong gihunahuna ang maong pulong. Kung may numdum ko, isulat ko kini. Usahay ang Dios nagahatag kanato sa pulong samtang kita na malandong. O gitabangan taniya nga masabtan ang pulong sa Dios sa lalom. O gitabangan taniya aron masabtan ang pulong sa Dios. Giunhan sa akong mga mata ang pagtukaw sa kagabhion, aron ako makapalandong sa imong pulong. Palihog tan-awa si David, unsa kadako ang iyang paghigugma sa pulong? Adunay panultihon nga nag-ingon, misangpit ako. Misangpit ako. Tulo ka beses sa mga verse 145, 146, 147. 145, misangpit ako ban sa bugos ko nga kasing-kasing, tubaga ako. 146, kanimo misangpit ako luwas sa ako. 147, giunhan ko ang banag-banag sa kabuntagon ug mituaw ako, milaom ako sa diha sa imong mga pulong. Gisulti niya kini tulo ka beses nga ingon niini, gisulti niya kini. Ang pagsangpit nagpasabot nga siya kinasingkasi nga nagampo sa Dios. Si Jesus nagampo dito sa bukid sa Getsemani. Apan dili ingon sa kabubuton ko, kundi ingon sa imo. Katulo siya nagampo nga sama niini. Giunsa niya pagampo nga kinasingkasing sa tibok niyang kasingkasing? Ug ang iyang singot nahimong ingon sa mga tinulo sa dugo ug nagakatagak sa yuta. Ang unod ni Jesus sama sa atong unod. Gikapoy siya, gigutom ug naguol. Siya mihilak usahay. Siya nakasinati og dakong kaulaw, siya nakasinati og kasakit sa dihang ang iyang unod gisakit. Ang iyang unod sama sa ato. Bisan pa ang labing makauulaw ug lisod nga butang nga masinati isa sa katawo mawang krus. Ang bugtong walay sala nga anak sa Dios mianhi sa kalibutan. Wala siya nahimo nga sala. Siya ang bugtong nagtuman sa balaod sa kahingpitan nga dili nato mahimo. Apan siya gihukman sa kamatayon sama sa labing makasasala nga mga tawo ug siya gilatigo ug gidala sa krus ngadto sa dapit sa pagpatay. Nahibal-an na niya kini apan nagpadayon siya sa krus. Sayon ba kini? Apan dili ingon sa kabubuton ko, kundili ingon sa imo. Kung ang kopa sa pag-antos ni Jesus sobra ra alang kang Jesus, kinahanglan nga imno nato kini ug moadto kita sa impyerno.
Busa kinahanglan imno ni Jesus ang kopa sa kalaglagan ug paghukom nga angay natong imnon. Kung mahimo ikasaylo unta kanako kining kopa, apan kini maoy kaugalingong kabubuton. Apan dili ingon sa kabubuton ko kundi ingon sa imo. Ang kabubuton sa amahan mao nga ang bugtong anak nga walay sala mamatay ug pagahukman puli kanato aron ang paghukom molabay kanato. Busa ang unod ni Jesus dili gustong magantos. Busa apan dili ingon sa kabubuton ko kundi ingon sa imo. Lisod ang pagtugyan sa akong kaugalingong kabubuton ngadto sa Dios. Busa siya nagampo sa ingon niini katulo. Kung isulti ko kanimo kung unsang simbahan sa Jeonnam-do sa Korea, may bala ninyo. Adunay daghang mga igsoon dito. Mao nga kinahanglan silang magtukod og bag-ong tinukod nga building apan wala pa sila yuta. Busa nangita sila yuta. Adunay usa ka diakono nga adunay dako nga humay. Apan human niagi og land readjustment nahimo kining residential site. Dako ang yuta. Apan ang church walay igong budget sa pagpalit niini. Busa nangita sila og lote nga katukuran og church building. Komportable ba kana nga dikon? Siya naghuna-una nga kinahanglan nga i-donate kini. Pero medyo kuripot siya. Naguna-una siya nga ang yuta bililhon kaayo kay mausik ra. Gihuna-una niya pag-ayo ug na-ospital siya. Tinuod kini. Huna-huna alang kung unsa ang iyang gibati. Walay nagsulti niya nga iyang i-donate ang yuta. Busa nabalaka siya sa iyang kaugalingon. Usa ka adlaw nanawag siya kanako. Pastor, akong i-donate akong yuta aron mahimong lote sa church building. Lisod gayud ni nga desisyon. Busa mitubag ko, "O salamat kaayo." Busa didto gitukod ang church building. Sultihan ko ba kamo kung asa kini? Oo, kini mao ang Sunshine Church. Oo, apa naa na siya sa Ginoo. Oo, husto iyang gibuhat. Sakto nga gidonate niya kini sa Ginoo. Gibiyaan niyang iyang kaugalingong kabubuton ug gisunod ang kabubuton sa Dios. Dili kini sayon nga buhaton. Sa Jesus mingon apan dili ingon sa kabubuton ko kundi ingon sa imo. Tungod kay siya nagampo nga sama niini, siya nagampo sa hilabihan ka mainiton nga ang iyang singot nahimong sama sa mga tinulo sa dugo. Kini usa ka gubat sa atong kaugalingon. Mao nga kinahanglan kitang magampo. Kinahanglan kitang magampo. Dili ingon sa kabubuton ko kundi ingon sa imo. Matthew 26:39. Nagampo sa kinasingkasing ngadto sa Dios. Nagampo sa kinasingkasing ngadto sa Dios nga ang iyang kabubuton matuman ug nga ang tinuod nga pakig-uban sa Dios matukod. Importante kaayo nga ang atong itugyan ang tibok natong kinabuhi ngadto sa kabubuton sa Dios. Kini ang tinuod nga kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Adunay uban nga makugihong moadto sa simbahan, magampo, mukanta og himno, mohatag og tukma nga mga halad ug motambong sa fellowship, apan dili sila gusto nga mosunod sa Dios. Ang atong unod dili gusto sa pagsunod. Ang pagkamasulundon nagkinahanglan og pag-antos og sakripisyo. Ang atong unod dili gusto sa pagsunod. Mao nga ang ubang mga tawo nagkinabuhi lamang sa kasarangang kinabuhi sa pagtuo. Usahay mas maayo pa ang pagbuhat niini sa dili luwas. Naibala ninyo kung unsa sila kakugihan apan dili sila makatugyan sa ilang kabubuton ngadto sa Ginoo.
Si David na malandong sa pulong sa Dios ug aron makabuhat sumala sa iyang kabubuton, mihilak siya pag-ayo sa Dios bisan sa tungang gabii. Aron maangkon ang gahom sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios sa pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios, kinahanglan natong buhaton ang sama sa gibuhat ni David. Kinahanglan natong madaog ang unod. Katong naluwas, kinahanglan una nga madaog sa gubat uban sa ilang mga kaugalingon. Sa 1 Peter chapter 2 verse 11 nga maglikay kamo sa mga kailibgon nga lawasnon nga nagapakigubat batok sa kalag. Ang kalag sa sulod nato nagtinguha sa pagsunod sa pulong sa Dios, apan ang atong unod dili. Kinahanglan nga kontrolo nato ang tinguha sa atong unod. Kinahanglan natong madaog sila pinaagi sa balaang espiritu. Kini mao ang Kristohanong kinabuhi ug ang kinabuhi nga nagmadaogon. Sa Salmo kapitulo 1 bersikulo 2 ug sa kasuganiya nagapalandong siya adlaw ug sa gabii. Ug giunhan sa akong mamata ang pagtukaw sa kagabhion aron ako makapalandong sa imong pulong. Ang pagpamalandong dili lamang paglingkod ug paghunahuna. Ang pagpamalandong sa pulong sa Dios mao'y pagkinabuhi sa pulong sa Dios diha sa atong kasing-kasing, hunahuna ug buhat. Busa ang atong kinabuhi kinahanglang mao ang kinabuhi sa mga Kristohanon nga nagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Si David mingon, kini nabatunan ko tungod kay gibantayan ko ang imong mga lagda. Salmo 119 verse 56, bisan daghan siya bahandi og material nga makaptangan dinhi sa kalibutan, kung dili siya mutuman sa pulong sa Dios, kabos siya sa mata sa Dios. Sa Lucas chapter 12 verse 21, mao kana siya nga nagatigom sa bahandi alang sa iyang kagalingon ug dili bahandi anon sa tubangan sa Dios. Sila ang mga tawo sa kalibutan nga wala pa makadawat sa kaluwasan. Apan adunay mga panahon nga bisan kadtong nakadawat sa kaluwasan nagkinabuhi lamang alang sa ilang kaugalingon ug dili dato ngadto sa Dios. Unsay pasabot sa dili dato sa Dios? Ang tawo nga nagkinabuhi nga wala motuman sa pulong sa Dios dili dato sa Dios. Dili niya makab-ot ang walay katapusang kabilin umana gikan sa Dios. Kini nabatunan ko tungod kay gibantayan ko ang imong mga lagda. Unsa man ang mahitabo kung moabot ang Ginoo karon? Giunsa nimo pagkinabuhi gikan sa panahon nga ikaw naluwas hangtod sa adlaw nga ikaw magpakita sa tubangan sa Ginoo ipadayag. Sa 2 Corinthians chapter 5 verse 10 kay kinahanglan kitang tanan igapahayag sa tubangan sa hukmanan ni Kristo aron ang tagsa-tagsa makadawat sa mga butang nga nabuhat pinaagi sa lawas, sumala sa iyang pagawi kung maayo ba kun dautan. Ang pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios maayo. Ang pagkinabuhi uyon sa Espiritu Santo maayo. Ang pagkinabuhi uyon sa kabubuton sa Ginoo maayo ug ang dili pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo dautan. Human kita hukman sumala sa atong binuhatan, maayo man o dautan, mao kini ang hukom nga dawaton sa mga Kristohanon. Kadtong moadto sa impyerno, pagahukman sumala sa pagkadautan nga ilang nahimo. Ang pag-antos nga ilang masinati sa impyerno magdepende sa mga sala nga ilang nahimo. Apan ang naluwas nga mga Kristohanon, pagahukman sumala sa ilang pagkinabuhi, sumala sa kabubuton sa Dios, kung kini maayo o dautan. Busa, kinahanglan natong hinumduman kanunay kini nga kamatuoran. Ug bisag mag-antos kita niining kalibutana, kinahanglan nga dato kita sa Dios. Kung kita mosunod ug magkinabuhi sumala sa pulong sa Dios, dili lamang kita
makabaton og walay katapusang mana, kun dili ang Dios usab motabang kanato samtang kita nagpuyo niining kalibutan. Busa ako gipaambit kaninyo ang mga pulong gikan sa mga salmo sa mas detalyado. Magpadayon kita sa pagsusi sa maong mga pulong sa salmo sa sunod higayon. Magampo ta. Maluluyong Amahang Dios, salamat sa imong dako ug katingalahang grasya nga nagluwas kanamo. Bisan tuod kami kaniadto mipalayo gikan kanimo ug nagkinabuhi sa sala ug nagkinabuhi sumala sa mga tinguha sa among unod sama sa mga karnero nga walay magbalantay nga takos lamang sa kapungot ug paghukom. Gihigugma mo gihapon kami pinaagi sa imong walay katapusang grasya, giluwas mo kami, gihatagan kami og kinabuhing dayon ug mahimayaong paglaom. Karon, ang among mga lawas ug kalag gipalit na sa dugo ni Hesus. Busa kami imo, mabuhi man kami o mamatay, buhaton unta namo ang tanan alang sa Ginoo. Tabangi mi sa pagbuhat sa tanan alang sa kahimayaan sa Dios. Ipalayo kami sa pagsunod sa mga tinguha sa among unod ug sa pagbutang sa among mga kasing-kasing sa mga walay kapuslanan nga butang niini nga kalibutan. Hinunua, tultuli kami sa pagkinabuhi sumala sa imong balaang pulong, pagpangita sa imong kabubuton ug himaya, palihog pangunahi ug giyahi kaming tanan aron makabarog nga walay kaulaw sa imong pagbalik. Sa ngalan sa among Ginoong Hesus kini nga among pag-ampo. Amen.